Kini ang crutches ni Eduardo Roel Tapik nga iyang gidata-datahan. 33 anyos pa lang si Eduardo dihang naputol ang iyang wala nga tiil gumikan sa sobra nga pagpanigarilyo. Ni adtong Martes, Marso 23, sa unang higayon nakadawat siya og mga gasa gikan sa Kapitolyo sama sa crutches, vitamins, food pack og lemoncito seedlings. Ang mga gasa iyang giisip nga belated birthday gifts alang sa kasaulugan sa iyang ika-56 nga birthday ni adtong Marso 5. Kanhi construction worker si Eduardo, apan karon wala na siya'y trabaho. Hatdan lang siya og pagkaon og ayuda sa iyang mga pag-umangkon. Human madawat ang bag-ong crutches gikan sa Kapitolyo, ang crutches nga iyang gidata-datahan, iya nang ibalik ngadto sa tag-iya nga usa-usab ka person with disability. Oh, ganit. Dinaira ni sa akong iksuon, pero data-data lang. Uwang pa ko 1,000 ani. Laing nakadawat og mga gasa gikan sa Kapitolyo, mao si Arturo Onabia, Federation President sa mga senior citizen sa siyudad sa Karkar. Nakadayeg siya sa programa sa Kapitolyo nga naglantaw sa kaayuhan sa mga sama niya nga senior citizen. Maayo Hinoon na nga anak mga mahatag na sa ato ang gobyerno kay ikinhanglan ba yan sa mga senior labi na gayon sa ato mga tagibagat, tagibaryo. Kay yawat na lang kay mga tiguang rabitahon mga senior daghan na kaing maintenance. Sud sa 31 ka tuig nga nalagad si Tatay Arturo isip usa ka pulis ug niadtong 2003 siya niretiro na sa serbisyo. Karon ang pagpangumana ang gikalingawan sa 73 anyos na nga si Tatay Arturo. Sa iyang bahin si Nanay Evelyn Lastimado, 38 ka tuig na nga nangalagad isip barangay health worker sa barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay. 20 ka tuig siya nga nagserbisyo nga wise wildo nga nadawat. Ni adtong Marso 2020, na stroke siya. Wala siya mawagtangi og paglaom og matud niya. Sa higayon nga maayo na siya, gusto pa siya mo serbisyo pagbalik. Umingaon ko, anad mo kong lakaw-lakaw, anad ko lang tawang. Ni Gwin, salamat kay Buntan, kay Mang Gwin, bilig kay Mang Gwin. Apil sa mga nakadawat og mga gasa gikan sa Kapitolyo, ang barangay health workers, barangay animal health aides, barangay nutrition scholars, traffic enforcers ug mga tanod. Nag-apod-apod usab ang Kapitolyo og gipausbawan nga GSIS accident insurance alang sa barangay volunteer workers, mga opisyal sa kabarangayan, kalungsuran ug mga syudad sa unang distrito. Pipila lang sila nga beneficiaries sa caravan of services sa Kapitolyo kinsa natandog ang mga kinabuhi ug adunay dakong kausaban tungod sa hinabang nga gihatag sa gobyerno kanila. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, iya gayud gisiguro nga ato sa iyang liderato, iyang paninguhaon nga makahatag siya og kausaban sa kinabuhi sa matag Sugboanon aron ila usab matagamtaman ang pagkaadunahan sa probinsya sa Sugbo. Karong tuiga gimugna ang Caravan of Provincial Government Services aron tingob ang paghatag og gasa sa katawhan. Kay usa ka tuig nang nagpuyo ang mga Sugboanon sa kahadlok. Ubay-ubay ang nag-antos. Ug sayon ko, ubay-ubay ang nakaingon, doon na pabakay kahayag. Kining matang sa atong kinabuhi ron kung diin. Wata kay baw. Kung unsa ang musunod, tingalig sirhan na pod. Doon na pabay paglaong, mahabilin. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.